So hey guys, welcome back to my channel, no? So karon, New Year na. Happy New Year, day! Papaday, no? Medya pa. So time check, it's 11:23. So in a minute from now, my God, New Year na, day! Magpo na po. So goodbye na tas 2018, no? So, goodbye na tas 2018, day. Magbago na ta kay New Year na. So naka-makeup na ko kay... So nag-makeup ko, no? Kay gusto ko nga welcome ko sa 2019, mga day nga. May kanang ready po da, no? Ready. Ako na bidya ng mga pain. The Bluetooth device is ready to pair. Okay, 2019 na! Yay! So, no, update naman ako karon mga day. After, no, kay murag natay pagabuhaton karong mismo pag 12 magbanha gud ta day, magbanha ta day para nindot atong 2019 day. Kay we need change mga day. So laban lang, no? So di mo kagool, mabalik ra ko, no? Mabalik ra ko. So mga day, ning balik ko, no, kay kalimot day ko kita sa hang gisuot. So hang gisuot karon is mo niya gift sa hong ate pagka Christmas. So gisuot na nakakaroon. And as you can observe nga nindot agahong lighting mga day, kay ni-upgrade nag among kabadyo, no? Nanas J Suga nga nindoton. Nga na day. Para-paraan ra na, no? Dili hindrance, no? Pagka-pobrin mo para maging vlogger ka, kinahanglan nga. Kanang para-paraan na pud, no? So, pasensya naman kung banhakadyo ang surroundings because marami-rami kami dito sa bahay. Lima. Ahot tong kwan, ha? Kanang ahot tong planggana nga siya. Hanglan day, mamakod na taday. Kaya murag 11:30 na kinahanglan na ito. Welcome 2019. Ito mo welcome day. Kinahanglan na mag-welcome ka niyo. Yung pagpapaputok. So much na! 11:59 na! For New Year, basta masaya, mailaw yung ating mga corners ng bahay. Ayan, less than 1 minute na lang. 1 minute na lang. 8 seconds. Hapit na! Dito sa ABS-CBN, na dito na tayo, salubungin natin, sama-sama natin salubungin ang bagong taon. Ayan nga, nakikita natin sa at papalitan na ang 2018. Pasensya na mga kasilingan na, no? Parang banhagin ka. JCR. Harap itong kwarta na ako. Manahong mama, mag-ihap ko na ko. Harap may paint dari nga makuwalat. Dra? Lagyan ko na ko diri.
2019 na! Happy New Year, ma! Happy New Year, say Happy New Year, call! Bibi na! Happy New Year! Hi mga Jai. So mga Jai, moras ito no. So na ako sa wigdaanan kay oh my God, ka po yung napawadagan na itabo. So magbabay na ta sa 2018. Ba 2018? Well, na-experience na ako sa 2018 no kay kuan. Nayuban sad, nayuban happy, years pains, everything ma-encounter magajud na to. I hope nga kung na may pain, dili unta arang ka grabe nga pain ug naaman si Jai happiness. I hope nga good ang kanindot ang mga happiness. I hope nga sa inyong 2019 mag-enjoy mo and sa inyong 2020 mag-enjoy mo. Yeah, ay 2020 po ko niya. So, karon mag-shoutout na ko. Oh my God, ang daghan ako gipang sulti. So, shoutout ay ni Juvan Bautista. Ang balik ko nag-shoutout si Denise Channel. Shoutout again. And kay Dorrance Magaipo. Kay waan na-upload ang lain na video. I hope nga ma-upload din ang video. And shoutout po kay Angel Andrea. So daghan pa and to my viewers, thank you so much for viewing it. Bisag gamay ra to no. I'm so happy kaadyo. I hope nga di niyo kalimtan mag-subscribe. Kung bago pa di ka dire, don't forget to subscribe and like to my YouTube. Yeah, like this video. Don't forget to push. Don't forget to click the notification bell so that you will be notified whenever I post another video. Yeah, guys, Morasento, and I hope you have a good night and sleep well. Dream of me.